Na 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 papara pa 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 pa. Hey! Maestro sa kinabuhi. Hey hey! Maestro sa kinabuhi, kahayag sa hunahuna. Bisan gamay sweldo dako kaayo gugma. Sa bata o kabatan-onan, paglaum ang ginatanom. Teacher sa classroom, bayani sa nasod, yun ni siya tanan. Maestro sa kinabuhi, di gyud mo hunong. Bisan kapuyog stress, padayon ang misyon. Di lang letra ug numero ang gitudlo, kundi disiplina, damgog respeto. Alas sa isa buntag, bangon na dayon, andam na ang leksyon. Bisan kulang patulog, lesson, plan sa kamot, tiyal ug libro. Paunong sa ay igura, pero kasing-kasing puno. Sa classroom init, electric fan hinay. Mga bata sa bauban lisod sa tunday, pero kada mata nga murag walay paglaum. Teacher mo to o gihapon, kaya ni mo yan. Maestro sa kinabuhi, kahayag sa hunahuna. Bisan gamay sweldo dako kaayog gugma. Sa bata o kabatan-onan, paglaum ang ginatanom. Teacher sa classroom, bayani sa nasod, yun ni siya tanan. Bayani sa nasod, yun ni siya tanan. Bayani sa nasod, yun ni siya tanan. Bayani sa nasod. Yeah. Naay estudyante walay baon, walay sapatos. Naay problema sa balay, bugat ang hunahuna. Teacher dili lang magtudlo, paminaw pud murag ikaduhang ginikanan sa tinuod. Di tanan paspas makasabot, naay mahuyang, naay malipong sa pagsunod. Pero ang maestro, di manaway kada sayo leksyon. Dili ka ulaw kung ikaw mahimong doktor, engineer o piloto. Ayaw kalimti ang unang mituon himo sa sulod sa classroom. Usa kang isi, mauy sinugdanan sa imong kaugmaon yun di ay. Usahay ma-stress, usahay mahilak, daghan kaayong papel reports nga way katapusan. Meeting seminar, duty nga dugang, pero ang sweldo murag gigyud mo sukol sa sakripisyo tanan. Bisan ning ana mo sulod gihapon ug maakay kahibalo siya na apay naghulat nga bata. Ang iyang pag-antos dili sayang kaysa hunahuna sa estudyante, kahayag iyang gibilin diha. Maestro sa kinabuhi, respeto among hangyo. Di lang usa ka trabaho kundi libokasyon gyud ni siya. Sa lapis ug libro nasod ginabuhat. Teacher sa classroom, tinuod nga bayani kayo. Kung wala ang maestro, walay doktor. Kung wala ang maestro, walay ininyero. Kung wala ang maestro, walay leader. Kay tanan nagsugod sa usa ka teacher. Sa matag letra nga imong gitudlo, na ay damgo nga hinay-hinay mitubo. Bisan di ka makredit sa kadaugan, sa imong tudlo nagsugod ang tanan. Maestro sa kinabuhi, saludo minimo sa imong pasensya ug mga tinuod. Bisan way medalya, way dakong dungog sa mata sa